Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Niulok, Plaridel, ug sa akong mga maestro ug maestra ug mga kabatch 1997 sa Liberation Institute. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 18 bersikulo 12 hangtod sa 17. Ang giingon dire, sa dihang si Galio mauna ang Romanhong gobernador sa Gresya, naghiusa ang mga Hudiyo ug gidakop nila si Pablo ug gidala ngadto sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tawo sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan sa inyong kasuguan, kamong mga Hudiyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga. O gipagula niya sila sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes nga pangulo sa sinagoga o gikulata atubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galio. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Ang sugilanon sa atong teksto ning takna sa kahaponon, mga kaigalaan, murag simple lang. Apan sa tinuod lang, kritikal kaayo kadto alang sa kaugmaon sa Kristyanismo ug sa kinatibuk-an nga pagpakuyanap niini sa tibuok kalibutan. Kay ngano man, kay kung nagmalampuson paunta ang mga Hudiyo sa kaso nga ilang gipasaka bato kang Pablo didto sa korte ni Galio, sumala sa atong teksto, maugayod unta kadto ang makapalong sa Kristyanismo. Apan wala mitugot ang Ginoo nga nagmalampuson ang mga kaaway sa ebanghelyo. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pagkaantigong mupanday og pasumangil sa mga kaaway sa ebanghelyo. Ikaduha, ang pagkawalay kapildihan sa atong Ginoo. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagkaantigong mupanday og pasumangil sa mga kaaway sa ebanghelyo. Kung unsa man ugaling ang nakapugong sa mga Hudiyo sa pagpasaka og kiha batok kang Pablo sa korte sa miaging Romanhong gobernador sa Gresya, wala kadto nakapasurrender kanila sa pagpursige gihapon sa ilang tumong batok kang Pablo. Mao nga sa dihang si Galio
nga igsuon sa sikat nga pilosopo nga si Seneca, nahimong Romanhong gobernador sa Gresya niadtong tuig 51 ug 52, abtik gayud dayon ang mga Hudiyo nga midakop sa higayon nga mupasaka og sumbong bato kang Pablo. Ug matud pa sa bersikulo 12 sa atong teksto, naghiusa ang mga Hudiyo sa pagbuhat niini. Pamasin siguro nga ma-impress ang gobernador sa ilang gidaghanon ug makahuna-huna kini nga usa ka dakong puwersa di ay ang mga hugpong sa mga Hudiyo sa iyang pamunuan. Well, mga kahigalaan, ang mga kaaway sa ebanghelyo dili gayud di ay basta-bastang mudawat og kapildihan. Niadtong nakita nila nga dili nila mapugnan si Pablo pinaagi sa ilang mga pagbugal-bugal nga nahasulat sa bersikulo 6 nga atong gibatbat niadtong miaging semana, nakahuna-huna usab sila sa pagpakgang kang Pablo pinaagi sa pagdakop kaniya ug pagdala kaniya ngadto sa korte ni Gobernador Gallio. Kung tun-an nato ang libro sa kasaysayan sa Roma ug sa Gresya, mga kahigalaan, kadtong si Gobernador Gallio gilarawan sa mga manunulat ingon nga kalmado kaayo ug maayo kaayo og kinaiya. Bisag ang iyang sikat nga igsuon nga si Seneca, naglarawan kaniya ingon nga mapailubon kaayo ug kalma kaayo og ulo. Wala kunoy makalabaw kaniya sa pagkamaayuhon ug sa pagkamaayo og paminsar, matud pa sa iyang igsuon nga si Seneca. Mao nga wala misalir kaniya ang daotang laraw sa mga Hudiyo bato kang Pablo niadtong tungura. Ug kung atong basahon ang bersikulo 13 sa atong teksto, miingon ang mga Hudiyo nga si Pablo kuno nagdani sa mga tawo sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa balaod. Apan unsa nga balaod, mga kaigsuunan? Well, klaro kayo sumala sa nahasulat sa kasaysayan nga ang balaod ni Moises nga ginatudlo sa mga Hudiyo uban sa pagtugot sa mga emperador sa Roma, ang ilang buot ipasabot ni adto. Diin man nato makuha kining maong impormasyon. Well, matud pa sa mga manunulat sa kasaysayan, ang mga relihiyon nga bag-ong nangatukod ni adtong panahona kasagara kuno nakadisturbo sa ilang gitawag og Pax Romana o kalinaw nga Romanhon. Ang Pax Romana, mga kahigalaan, usa kadto ka taas kaayong yugto sa kalinaw ug paglambo sa puwersa militar nga nasinatian sa imperyo sa Roma pagkahuman sa pinal nga gubat sa Republika sa Roma sa wala pa nagsugod ang kalisod sa ikatulong siglo. Ug milagro kuno kaayo ang Pax Romana o kalinaw nga Romanhon tungod kay sulod sa taas kaayong yugto nga nauna ni adto, gubot kaayo kanunay ang imperyo sa Roma. Mao nga niadtong panahona didto sa Gresya, giisip nga seryosong krimen ang pagtukod og pagpakuyanap og bag-ong relihiyon. Ug kinahanglang masabtan nato, mga kahigalaan, nga ang kaso nga gipasaka sa mga Hudiyo didto sa korte ni Gallio niadtong tungura, kritikal gayud kaayo kadto tungod kay nag-agad ni adto ang kaugmaon sa Kristyanismo. Nga giisip nga bag-ong relihiyon nga natukod ni adtong tungura. Kay kung kumbinsido man gud si Gallio nga ang Kristyanismo delikado nga relihiyon, pwedeng kakuhaan og base ang iyang paghukom sa tanang gingsakupan sa Imperyo Romano. Apan mga kaigsuunan, wala kadto gitugot sa Ginoo nga mahitabo, tungod kay ang katuyuan sa Dios sa pagtubos sa iyang mga katawhan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, dili gayod mabali. Ug matud pa sa komentarista nga si Albert Barnes, kadtong gipasaka nga sumbong sa mga Hudiyo bato kang Pablo, crafty kuno kaayo kadto o litag o bitik kuno kaayo. Tungod kay ang mga Hudiyo nakabaton man og pagtugot sa gobyerno sa Roma nga musimba sa ilang Dios diha sa ilang kaugalingong pamaagi. Ang mga Romano usab gawas nun nga musimba sa ilang mga Dios-Dios
sumala sa ilang balaod. Now, what about the Christians? Maukad to ang gustong ipagawas sa mga Hudiyo, mahitungod kang Pablo. Nga siya kuno misupak sa parehong balaod sa mga Hudiyo ug balaod sa Roma. Dili siya Hudiyo tungod kay midumili man siya sa pagpasakop sa balaod sa pagtuli. Ug dili usab siya Romanhon tungod kay nagwali man usab siya batok sa pagsimba sa mga Dios-Dios sa mga Romanhon. Nagbuhat-buhat ra kuno si Pablo og iyang kaugalingong pagsimba nga batok sa tanang balaod. Ug sa dihang nadani nila ang daghang mga tawo nga makig-uban kanila, but unta nilang ipatuo ngadto kang Gobernador Galio nga delikado kaayong tawo si Pablo ug kinahanglang silutan sa kamatayon. So mao kini ang katin-awan sa kaso nga ilang gipasaka batok kang Pablo. Ug ato gyud kining gi-research gikan sa kasaysayan ni adtong tungura ug gitandi nato sa panghitabo sumala sa naka-record diri sa Buhat Kapitulo 18. Well mga kaigsuonan, kinahanglang magmaigmat kitang mga magtutuo. Tungod kay ang pagmaniubra sa makinarya sa gobyerno, maugayod ang kasagarang epektibo nga stratehiya ni Satanas aron atakihon ang Kristyanismo. Wala mo kabantay nga sa mga nasod sa Africa, Europa, Asia ug bisan pa sa Amerika ug nagsugod na pud diri sa Pilipinas. Adunay mga balaod nga klaro kaayong anti-Christian. For example, sa Amerika, daghan na kaayong mga pastors ug mga Christians nga gikiha ug napildi sa kaso gumikan sa ilang pagsupak ug pagwali batok sa kining gitawag og same-sex marriage o kasal sa parehong lalaki o parehong babaye. Daghan na kaayong mga Christian churches o Christian schools nga gipasira. Gumikan kay wala man sila mopasakop sa balaod nga pwedeng kaslon ang parehong lalaki o parehong babaye. Bisan ang pagwali batok sa LGBT movement ug pagtawag niini nga sala at tubangan sa Ginoo, nahimo nang basihan karon didto sa Amerika nga kasuhan ang mga Christians og discrimination ug psychological trauma. Nanay mga balaod karon nga pabor sa abortion o ipakuha ang bata, LGBT, pedophilia ug uban pa. Dayon ang mga Christians ang ilang gilisod-lisod gumikan kay kini nga mga balaod mga kahigalaan supak man sa gitudlo sa Biblia. It's now happening, my dear friends. Tinuod gayud ang gihulagway sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3, nga nag-ingon, nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan. Ang mga hari nila naghiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, putlo nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila. Apan ang reaksyon sa Ginoo sa bersikulo 4 hangtod sa 5 sa Salmo Kapitulo 2, paminawan ninyo mga kigalaan. Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot gipasidan-an niya sila ug sa iyang kasuko gilisang niya sila. Ug kini nga kamatuoran mao ang tulay nato padulong sa ikaduhang punto sa atong pamalandong, ang pagkawalay kapildihan sa atong Ginoo. Nasabtan gayud kaayo ni Pablo ang gibug-aton sa gipasaka nga sumbong bato kaniya. Mao nga sa bersikulo 14 sa atong teksto, andam na unta siya nga dipinsahan ang Kristyanismo nga dili supak sa balaod ni Moises actually, kundili katumanan Hinuo niini. Apan sa dihang musulti na unta siya, gidismiss na Hinuo ni Galio ang hearing, gumikan kay dili siya gustong manggilabot niini. It was none of his concern, matod pa ni Galio. Ang giingon niya, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan sa inyong kasuguan, kamong mga Hudiyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga.
So alang kanako, professional ra kadto nga pamaagi ni Gobernador Gallio sa pag-angkon nga wala siya'y hanaw kung unsaon pagdala ang maong kaso. Tungod kay wala man siya'y background nga kahibalo mahitungod sa pagtulunan sa mga Hudiyo. Ug mao nga iyang gibalik ngadto sa mga Hudiyo ang kabug-aton sa pagsulbad sa ilang problema mahitungod kang Pablo. Wala siya'y kasing-kasing nga mo-decide mahitungod sa kaso. Ug matod pa sa bersikulo 16, gipagula sila ni Gallio gikan sa korte. Dili sa violente nga pamaagi, kundili sa pamaagi nga adunay awtoridad. Kung but hunahunaon mga kahigalaan, naulawan gayud kaayo ang mga Hudiyo sa nahitabo. Wala na sila kaporma, gidismiss dayon sa gobernador ang ilang kaso. Dismayado kaayo sila. Gilauman pa man unta nila nga mapahagba na nila ang Kristyanismo. Tinuod gayod mga kahigalaan nga makahimo ang Dios sa pagbali sa laraw sa mga dautan. Dalaygon kaayo ang iyang ngalan. Insakto si Eliphaz sa iyang giingon sa Job kapitulo 5 bersikulo 2 nga gipakgang sa Dios ang laraw sa mga limbungan aron dili makaangkon og kalampusan ang ilang mga kamot. Ug ang Salmo kapitulo 33 bersikulo 10 nga nagaingon, gipakawalay bili sa Dios ang sugyot sa mga nasod, iyang gipakgang ang mga laraw sa mga katawhan. Ug dugang pa sa bersikulo 11, ang katuyuan sa Dios mulungtad hangtod sa kahangturan, ang mga laraw sa iyang kasing-kasing magpabilin gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang mga kaliwatan. Ug diba, si Kristo naman mismo ang nag-ingon nga walay mga pultahan sa impyerno ang makapakgang sa iyang iglesia. Kinitungod kay ang kamatayon ug ang pagkabanhaw ni Kristo mga kahigalaan, mao ang naggapos kang Satanas ug naglimita sa iyang mga gimbuhaton diri sa kalibutan aron dili na siya makapangilad pa sa mga kanasuran. Sumala sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 3. Kay kaniadto man God, nahailalom sa pagpangilad ni Satanas ang tibuok kalibutan, ug ang nasod sa Israel ra gayud intawon ang adunay kahayag sa kamatuoran, samtang ang tibuok kalibutan nahailalom sa kangitngit. Apan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ang kahayag sa ebanghelyo mikuyanap na sa tibuok kalibutan karon. Wala gayud kini mapugni ni Satanas mga kahigalaan. Wala niya kini mapugni tungod kay pildido naman siya. Ug pinaagi sa gahom ni Kristo, ang ebanghelyo nagpadayon sa pagkuyanap sa tanang mga kanasuran hangtod karon. Ang mga Hudiyo, uban sa pagmando ni Satanas sa ilang kasing-kasing, mialkontra sa pagkuyanap sa ebanghelyo pinaagi sa pagdala kang Pablo ngadto sa hukmanan. Apan unsay nahitabo? Napakyas gayod kaayo sa makauulaw nga pamaagi ang mga Hudiyo. Tinuod mga kahigalaan nga daghan pong mga yugto sa kasaysayan sa iglesia nga murag nagmadaugon si Satanas. Apan kung atong tan-awon ang kasaysayan sa kinatibukan, makita nato nga pildido gayod si Satanas. Bisan pag magkasinabot ang tanang kanasuran batok sa mga katawhan sa Ginoo, magpabilin gayod gihapon ang iglesia sa atong Ginoo. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug gumikan sa dakong pagkadismaya nga napakyas ang ilang plano, gidakop sa mga Hudiyo si Sostenes, ang pangulo sa sinagoga, ug gikulatan nila siya atubangan sa gobernador. Aron ba kadto sa pagkumbinsi kang Gallio nga ang bag-ong religious movement ni Pablo kung pasagdahan makamugna og tumang krimen, ug aron bawion niya ang iyang desisyon? O di ba kaha, nag-init ang ilang ulo kang Sostenes, gumikan kay isip leader sa sinagoga, wala siya'y nahimo aron mapakgang ang pagwali ni Pablo. Dili ta makakonclude og tin-aw, gumikan kay hilo man ang atong teksto mahitungod kang Sostenes. Wala lang gani ta masayod kung nakabig na bakadto si Sostenes sa Kristiyano nga pagtulunan, ug nga mitambong lang siya sa hearing aron maprotektahan si Pablo. Well, kung tinuod man kini,
Doble laparo kini sa mga Hudiyo tungod kay lain na usab nga pangulo nila sa sinaguga ang nakabig ngadto kang Kristo. Remember nga sa mga naunang bersikulo, si Crispus nga pangulo nila sa sinaguga nakabig ngadto kang Kristo. Ug basin og ilang gi-impeach si Crispus ug gipuli nila si Sosthenes. Apan dili ta sure tungod kay hilo man ang atong teksto. Tinuod nga adunay ginganlag Sosthenes nga gimensyon ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 1. Ingon nga igsuon kuno diha sa Ginoo. Apan wala gyud kita masayod kung mauba kadto ang susamang Sosthenes nga gihisgutan sa atong teksto. Kutob ra kita sa pagpangaghap, mga kahigalaan. Apan usa ka butang ang tataw kaayo. Gipahiling kawas sa Ginoo si Pablo gikan sa mga pagkiha ug pagkulata didto sa syudad sa Corinto tungod kay matinud-anon man kaayo ang Ginoo nga mutuman sa iyang saad sa mga naunang bersikulo nga walay makapasipala kaniya didto sa Corinto. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, makahimo paggamit ang Dios bisan pa sa mga dili magtotoo aron matuman ang iyang kabubuton. Klaro kayong gigamit sa Ginoo si Gobernador Gallio aron maprotektahan ang Kristyanismo bisan pag dili siya magtotoo. God can also use Donald Trump in promoting the evangelical faith in America bisan pag dili pa siya magtotoo. Si Duterte usab, mga kahigalaan, pwede gayud kaayong gamiton sa Ginoo aron ma-promote ang pagsabwag sa Ebanghelyo sa atong nasod. God can use anybody. That's why we have to pray for our leaders. Anaa sa Dios ang atong pagsalig ug wala sa tawo. Tungod kay ang mga tawo, mga instrumento lamang sila aron sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduhang aplikasyon, ang pagbalibad sa Ebanghelyo mao ang pagpakigubat bato kang Kristo. Ug mga kahigalaan, wala pagayoy nakigsangka sa Ginoo nga nagmadaugon bato kaniya. Si Balaam, si Haman, si Herodes, si Nero, si Hitler, ug uban pang mga daotang mga pangulo nga aktibong nagdaog-daog sa mga katawhan sa Dios hangtod karon. Nangamatay na lang ang mga nauna. Ug sigurado gayong mamatay ra usab ang mga kaaway sa Ebanghelyo karon apan magpabilin gihapon ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga imbis nga makigsangka ka sa atong Ginoong Hesukristo higala, pagpasakop hinuon kaniya. Adunay kaalam ang giingon sa Salmo kapitulo 2 bersikulo 10 hangtod sa 12. Ang giingon diri, pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan. Alagari ug kahadluki ang Ginoo. Pangurog kamo ug yukbui ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo. Kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. Busa higala, pag hinulsol sa imong mga sala ug salig sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo aron mapapas ug mapasaylo ang tanan nimong mga kasalanan ug aron mahinluan ang imong kalag ug dili na kini mahimong ulipon pa sa kasalanan. Buhata kini karon kay basin og karong taod-taod ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Student, right I amaze, I'm only a sinner.
sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Once I was foolish and sin ruled my heart, causing my footsteps from God to depart. Jesus has found me, happy my days. I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Tears unavailing, no merit had I. Mercy had saved me, or else I must die. Sin had alarmed me, fearing God's face, but now I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Suffer a sinner whose heart overflows, loving his Savior to tell what he knows. Once more to tell it, would I embrace? I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Amen. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3. Timan ikini, sa katapusang mga adlaw, muabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangon, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron ug garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. Pipila kanila, musaka sa kabalayan aron pag-ilad sa mga makaluluoy nga babaeng nabugatan sa sala ug dalirang madala sa ilang nagkalain-laing daotang kaibog. Naningkamot kining mga babayhana nga makakaton apan dili gayud sila makasabot sa kamatuoran. Ingon nga si Hanes ug si Hamres misupak kang Moises. Kining mga tawhana usab misupak sa kamatuoran. Hugaw ang ilang huna-huna ug pakyas ang ilang pagtuo. Apan dili sila mulampos kay makita man unya sa tanan ang ilang binuang, sama sa nahitabo kang Hanes ug kang Hamres. Apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo, sa akong kagawian ug sa akong tumong sa kinabuhi. Nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailob, paghigugma ug pagkamainantuson sa mga paglutos ug mga pag-antos nga nahiaguman ko dito sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra. Apan giluwas ako sa Ginoo gikan niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios non diha kang Kristo Jesus. Lutoson gayod.
Apan ang mga dautan ug tigpakaron ingnon musamot pagkadautan. Manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran, nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.